Mazong hapon, ako na pud ni si Prodili sa welcome tang channel. Karong adlaw day guys, kita mo sa ahang background ako sa likod dari sa among des kabukiran sa abo sa makamalik grabing sa baa. Mga silingan sigig pa tugtog air supply. Kaon day guys, ahang tabagan na ano ba sige pangutana about ni Minja. Jang tabagan guys, kami mga Borato vlogger, mga Borato family. Public figure naman din ni among kinabuhi tungod kay nag-vlog man mi. Dugay na mi social media. Pero wag among mga anak, sila pwede kay mga private ag ilang pagkatao. Ang pamilya sa among mga anak di pwedeng i-public ag ilang kinabuhin dya. Si Amy, ngano nga, si Amy ang gyapon sa vlog, di man jud maiwasan maapil sa vlog. Kay kanang pag-vlog guys, sana yung seryoso kay nakasuldi naman jud nakatabang na sa among kinabuhi. Katabang sa among kapobrehon dya. Si Amy, ug nasa ang vlog, azal lang puno pa magasog. Kinsa ug unsa isang pagkatao basta si Amy ana sang anak ni dako sa Cebu. Ito na Cebu ni dako sa inchik ding dato ning dako dyan na sa aya dyan na sa Zanda dato dyan na nagtrako dyan sa kay. Dako sa mazug kahimtang day guys nga basta kay dato si Ja. Ning dako sang diyaya ning dako sang nga imong tanawon nga mura si Ja og wala ningon na special side mura goy buot. Kay ug aris bukid mura sa goy buot guys kay ignorante si Ja sa kinabuhi sa bukid. Kaya first time zud ni nga ning arigbuhol nga way yaya. Tibok ni kinabuhi. Karon pala sa ning lakaw nga way yaya nagkusog kay isalig lang sa nahalan sa yaya. Pag nagpadako ni si Coco katong ison sa isang amahan wa jud na kay bawo guys nga naanas in sa social media nagapil-apil na. Nga di jud na pwede nga kung katon na isang tibok nga pagkatawgin sa jud si society jang pamilya sa diyang amahan kay araka private ka lang pagkataon siya. Kanang isang pagkapilapil sa vlog, kuha na siyang kabubuton. Maapil naman siya guys, kay saan man nga, nag-vlog man kung saan naman sa nahon. Na time nga matugog Cebu, pagtupo ko ni sa padong, siyempre, ang di ko mag-vlog, nga kada adlaw, daily vlog man niya, wako doon sa YouTube. Kung di ko mag-vlog, nga naa siya. Sa para karon nasa dinhi, napadapin sa gamay guys. Well, napay niyo na special child siya. Kita guys, di man nato tanan pwede i-public. Naman putay kanang naputay para naputay gaming private sa atong kinabuhi or labi na sa atong mga anak na tay private sa ilang mga kinabuhi. Di nato pwedeng i-public jud nato tanan sa worldwide nga mao ni nga imong anak kay ag side lagi ka mag-anak sa pikas di sila ganahan. Diya. Sa sang gikadlakan nga may buwan naging kuko nga nana siya sa YouTube, napilapil na sa channel. May na ba si Menton, sis ko dani, may roan siya. Kuko, kanang dato nga kuan dya. Pero guys, sa ilang company, sa tagidya man na sila og dimili, na distributor man na sila sa tanang classes plus, kana sila sa kuko. Ang ilang mga driver, ilang mga staff, o kanang mga yaya nila, kanang mga labandira, mga maid nila sa bahay, nakaibaw na sa YouTube mo sila nalingaw ra pud sila ora pud sila mangawang imi kay tanaw mo sa tang YouTube tapos ang wa nakaibaw jud katulad sa na mga inchik nanan jud sila wa nakaibaw kay ang mga inchik man ay pakialam sa mga YouTube kay puro man na sila negosyo pero ang mga staff nila tanan mga gikan sa mga driver tanaw nakaibaw na sila sa camping ni midari nga naka-adapt sa pulubre dari sa bukid na sila mosugot ang vlog si Amy, sila na dari. Haram sa na ma-vlog guys, kaya di man sa pudubuag na, kaya naman sa na dari. Usa sa isang aris dari guys, at pagprocess sa isang mga papilis ng napalit na juta. Nagdugay ka doon mo gawa sa deklarasyon mo nang nagdugay sa deres buhon. Diya guys, sa pakoy gamay nga i-kuan ninyo, i-share ninyo. Kani about lagi dani sa mga kanang viewers, lagi magsige lagi sa pangutana sa kanang gusto ba nila nga tanan tukiyon ang pagkatao. Ano siya? Sama na anak. Nagdagal yung para sa lamok dari guys kay lamok na midas bukid. Tukiyin dyan ang pagkatao na hitabo na dyan guys sa amura ng parinti. Parinti na dyan na namin. Hindi naman nahay ko kasama sa'yo. Nagka-misunderstanding dyan guys about dana sa video sa pag-vlog. Kay nalagay sa mga tao nga di sila pwede nga makitan sa YouTube or hagipan nagilang mga naong sa kuan sa vlog. Naimojid ming danang dakang gubot guys. Nagka-misunderstanding jud mi sa usa sa among
Mga parinti ra pud kay kanila yung mga parinti nato dilagi pud ta kanang parinti nato nga mo angay nga nila yung vlog lagi sa wa lagi makasinabot na nahagipan ng isa vlog da man ay pwede di sila ganahan kitang tanan di man ta pare-pareho na man lagi di ganahan para sa side ni side sa ijang side ni jang parintin sa Cebu ijud ganahan og public ang kinabuhi gusto nila nga private kaso lang pagkatao ana guys pasensya na mo guys basi ganahan mag mangutana og kuan si Marjorie gahapon silang anak og sinini si Marjorie ug si Jomar pwede na namong magtuki na nila kay kana sila pwede na mo danang asa nga side mangutana mo kay pwede na sa i-vlog ja guys dalagi ko dari kay kuan saba matusbay arang baho ade dari ja may piling lugar baho lagi daring bakag ja saglaman kanduanta na naman mi dari sa kuan guys kay saan mo may lugar tos bay kay doon pinagpatugtog maka-copyright pag ahang mga ahang video mag-shoutout ko gamay guys pasensya sa mo sa kanang ahang shoutout ha hi de ko sa Japan diha kang hi hello kang Lodi Saladin mazong hapon hello kang Bibs Lifestyle Vlog hi basi ganahan po mo do ni ijang kanang vlogger ni si Jan sa silent viewer ko sa na hello diha kamusta sa positive lamang ko nun sa ignore ko nun sa mga buzzer malig ang giingan dyan ba lagi ni Imin sa kita lagi guys na malagi sa private sa atong pagkatao sa atong kinabuhi di na to pwede tanan i kanang public hello kang Salomira mo mazong hapon makatandog sa kasing-kasing mga message nila para kang Amy hello kang Bernadita Pornsma mazong hapon kang Armalin Idaw mazong hapon kang Grace Tumon mazong hapon kang Zutika Aruka hello mazong adlaw ko ninyong tanan niyan si Janzak kang April Wing Omega mazong hapon kagwapa ra ba nimo madam mazong hapon sige na mo sa jang vlog dapat sa vlog April Wing Omega mazong hapon hello kang Honey Jean Lizarzo mazong hapon tama jud Ate Flor isang message mao nga goal jud pud ko kung naay mga bully malig ang giin sa isang message hello kang 320 Balisera mazong hapon Paris Jean B isang kuan mazong hapon ni Munza sa don't mind kuno sa buzzer ja hello kang Espanyola Sheila Jean mazong hapon Ido mazong hapon kang Junalyn Hugilyon mazong hapon ni mo diha ma'am diyan sa Hayem Bistrong Zailo kang Yinyin Vlog nasa laing nasod po na si Zah mazong hapon diha ni mo madam sige azok ka undang og vlog ja mga kuan sa kasing-kasing makahupay sa kasing-kasing mga message hello kang Roselyn Rolos Mundano mazong hapon ni mo sa malay ko no never mind sa buzzer yan si Jan za mazong hapon kang Zinona Bulawin Japong gingin mao mga tao nga way mahimo himantayon suya ra kuno na si Za mao na gingin ni Jan Marisil Kuntaoy hi mazong hapon insya gwapa man si Amy nya buutan pa jud kuno manas nga bibugan ni kunong banding nila nini og gibuboy hi kang Agnes Kunkon aing azaw tagda Amy pasagdiran kon lagi kuno mga buzzer hello kang Sila Almendras mazong hapon silent viewers po ni siya guys lagi sa kong nagsasulti ignore lagi ko no i-ignore na lang jud ko ng buzzer pasensya na mo guys magdungit ako kay ning sakit na paghanggaan siya hello kang baho amnak oy may mga langaw dito na langaw oh hello kang DB Jo Route hi mazong hapon ayan siya nga if you can see anything good just deep kono sipira na kunog mouth that you hurt someone feelings just don't mind the buzzer just to hit spread love yun siya hello kang Chiri kaholis kanilang kuan zong hapon ni mon ja simple lang kuno si Amy ja gwapa ja hello kang Idhay Kusina mazong hapon don't mind the buzzer yun siya don't mind the buzzer ja Roselyn Ralos Mundano
Ang Mary Jane Bakala mazong hapon nimo sagdi lang na sila dili man maayong manaway Nita Parini nagkatawa lang ko sa mga judgmental ug utok insang katawa si Jack ilo kang Elsie Sabel Vlog mazong hapon sa ganahan to mo duoda ni ijang channel kang Elsie Sabel Vlog Liceria Aurio mazong hapon ja God bless nimo diha ilo kang yung gets Rus mazong hapon Estela Ulis naghanam din ninak mazong hapon ang mga comments ilo kang Abigail Inaud mazong hapon ilo kang Dina Claire Arthur kang Idna Kanyete mazong hapon ilo kang Flor de Lisa Mikaros ilo kang Jib Dumapit di na ko magbasa mga comments guys kaya naghanam din comments ni karon pa ko. Hi kang Pili sa Taghap. Hello kang Carol Rubio mazong hapon. Linsya Ayop hi mazong hapon. Bernadette Beltran, Kikachi mazong hapon. Hi kang Kikachi mazong hapon. Hello kang Marina Oman. Hello kang Lucy Heter. Hello kang Rupa Harley mazong hapon kang Rupa Harley. Josephine Granset mazong hapon. Hello kang Mar Elaine. Make the buzzer all negative comments as your motivation of self-improvement. Yun siya. Hello kang Joy Saudi Wife Vlog. Lia Cute Lubong mazong hapon. Ani Hondrada mazong hapon. Carol Rubio. Arado Dori mazong hapon. Hino ko narandahan namin ni comments anak. Hello kang Narcisa Aliho mazong hapon. Leonida Diana. Hello kang Alindahaw. Gana binigumisin akan po kahibaw. Tindels from Bohol, mazong hapon, mga gwapo baza imong mga anak ti. Thank you. Hello kang Gabaan. Oy, hello kang Gabaan. Hello kang Ivy Ladora. Ngayon siya nga Gabaan na sila ti. Gabaan na siya ti. Katong basor lagi nga sa una nga bash. Hi, day kang Zamo Indazon da sa Canada. Hi sis, mazong hapon, kagwapa ra man ni ahang sis da sa Canada. Hello kang Jixie James de Los Santos mazong hapon. Gawin mong motivation yang mga baser mo. Inzan, mag-diet ka din, magpaganda ka. Sana all. Hello kang Jit Mendoza. Balik-balik naman siguro banda ni anak. Hello kang Winsky ng Davao Sur. Si set out mo ang mga baser at mag-thank you ka kay pinansin kang mga kaluka sa mga taong hindi happy sa buhay nila. Yun si Jack. Hello kay Anabit Asido, grabe po ng mga ningkunis bahin ni Amy oy. Sobra na po na sila ningon si Anabit Asido. Hello kang Jean Margaret hi sa Tagbilaran, kaluwi sad ni igno na lang na mga baser iyang po laman na sila ti. Niyon si Gian Margaret. Nita Kusun, mazong hapon. Joy Abias, grabe po na ang mga bas. Uy, bitaw. Below the belt na mangyod. Happy Pista Tibok Bohol. Marley Bermes, mazong hapon. Hello kang Aluha, Bisaya, Pilipina, mazong hapon. Namasunay vlog. Mazong hapon nimo. Jennifer Bohol, unsay gibati nimo anang gams nimo ati, unsay symptoms basin. Sample sa sitwasyon sige pero wala man sira ang ipon. Ang gamsan tud karon sakit gyapon si Za haron man giagwanta. Kay untay mahimo ni ginawa na lang may bahala ni atong gams. Sa laban naman ta kanunay. Hello kang Bergie Hilawig, mazong hapon pasagyang baser natural man na sa mga taong hilabtanon kuno niyon si Bergie Hilawig, mazong hapon. Hello kang Bit BMM tulog ka M. Tinood gyud na nimo anak si Amy ti or anak by heart lang pareha nila nini og buboy ana nang gitubag mga na guys. Lo kang Lordoy Word sus ginukoy da ka mazong yawa man na si Shin Agot oy murara ba gwapasad murag naog lubot ningon si Lordoy Word ay ginukoy. Hi kang Marcelo Castañares, ayaw tagda ninyo ng sulti diha epekto nga mga buzzer. Ayaw tagda ninyo nang gisulti sa buzzer lagi ko ninyo si
Marcelo Castañares madung hapon. Hi kang Gina Tadina. Nakadaghan naman din yung comments na hi kang Gina Tadina. Katulol ko na saan ang tindahan nila, imi ko no sa Dimili lagi ko no sa mga barato ra ko na lang tinda sa Dimili. Iba Marie how ka say madung hapon ka mga walay mudo mo comments oy ni Mrs. Niza ni kuan iba mi kaukos. Bergie halawig madung hapon ay kaluhi taon siya ayaw ipatagad oy social pa siya sa ara. Social pa siya nag-aaral pa ng San Carlos ipa-ignore lang ng pag ipa-ignore lang niya ang pasagdira na sila floor sakitan man lagi putag marizo na ng mga bad comments lagi. Lina Buka hi madung hapon hala grabe makahusga naman siya makapasakit man og comments dapat og naa siya ika-comments oy asa ika-comments og iya man i-public please mind your own kay dili lalim imong gi-comments mo na giingon ni Lina Buka. Hello ka Marieta Navarro madung hapon dai floor try daw og display na liquid sa Edmark product imumog as long as you can hold. Morning and PM ilang lang ka isa lang kataklob mo ni imumog. Hi kang Mirial madung hapon grabe naman pud makasulti oy mga perfect jud sila naadyoy mga tao nga hinawayon ba di na lang mutanaw ayaw tagda naim hi hello ka si Juvenil sinito niyan nga naadyoy tao nga bastos do lisod pasagdira na Grace Joy hi ayaw tagdaim ganahan gani ko maglantaw nimo ug ni lain day Marjorie pasagdi na im pasuyaan na mayo im kay padaog sa baser ay padaog sa baser hi Merly Coley madung hapon. Hello kang Gina ni Olivera nakaning katawa si Ja sa ilang base. Hello madung hapon. Hi kang Family Kundi Vlog madung hapon. Hello po watching here in Abu Dhabi musta na po. Hi sa mga tanang taga Abu Dhabi kang Family Kundi Vlog. Ja guys sunod na pa ni uban kay murag nagana naman hi kang Mi Clamor madung hapon. Sa hello Ate Flor de Lisa madung hapon po nimo. Hi kang Rupa Harley. Zina Sumagang madung hapon. Liwana Lariusa madung hapon. Diya guys, pasinsa mo sa aglihot kay dagang kaduglamok. Maak. Marato kaya naghana man di comments. Sunod na pa ng uban. Thank you for watching guys. Marato salamat. Bye bye.